Mayong buntag kanatong tanan mga kaigsunan ko din Kristo, samtang mag-inom-inom ta og kape. Atong pangisgutan karong adlaw ang unang adlaw sa Kwaresma nga gitawag nato og Miyerkules Sabadles. Unsa man ang mga significant nga mga butang nga angay natong hinumduman ining Miyerkules Sabadles, mga kaigsunan ko ni Kristo, mao kini siya ang unang adlaw sa Kwaresma diin aduna kitay angay nga mga balansayon niini. Una, mao ang paghinulsol. Panahon kini sa pag-ila sa atong mga sala ug sinsero nga pagbalik sa Dios. Gihangyo ang mga Kristiyano sa pag-ampo ug pag-usab sa kinabuhi. So kung ang atong kinabuhi karon tan-aw nato nga layo kay ta sa Ginoo, ato kining bag-ohon. Atong dawaton ang atong mga sala ug maghinulsol kita ug mobalik kita sa Ginoo. Ang ikaduha mao ang pag-ampo. Mas gipakusgan ang relasyon sa Dios pinaagi sa kanunay nga pag-ampo o pagpamalandong labi na sa mga pag-antos ni Hesukristo didto sa krus. So kinahanglan nga maampuon kita kanunay. Ug ang ikatulo mao ang pagpuasa o pag-abstinensya. Pagkontrol sa atong kaugalingon labi na sa og paglikay sa pipila ka mga pagkaon, bisyo, isip, sakripisyo ug pagdisiplina sa atong mga espiritu. So sa pagpuasa, aduna kitay mga pagkaon nga atong likayan, atong kontrolon ang atong kaugalingon. Ang pagpuasa dili buot ipasabot nga dili na lang ta mukaon ta ginagmay na lang nya. Ubanan sa nato sa pag-ampo, ang abstinensya mao ang pag-iban sa atong mga naandan nga gikaon, mga paglami nga mga pagkaon. Ngao na nga kita aduna kitay pagtuo nga sugod sa Miyerkules Sabadles dili kita mukaon og karne labi na sa adlaw nga Biyernes. Ang ikaapat mao ang paghatag og pag-alagad. Pagpakita sa gugma ug kaluoy pinaagi sa pagtabang sa mga kabos ug sa mga nanginahanglan. So mo na mga igsuon ang diwa diha sa Kwaresma nga andam kita sa pag-alagad sa mga kabos ug paghatag sa katunga sa atong gipuasa dili alang sa atong kaugalingon kundi alang sa uban. Mo na nga ang simbahan adunay programa niana nga manghatag sa mga kabos labi na kadtong mga nanginahanglan. Ug ang ikalima, pag-andam sa Pasko sa pagkabanhaw. Ang Kwaresma usa ka 40 ka adlaw nga pagpangandam sa dakong kasaulogan